In celebration of Pro-Life Month this February, let us offer this prayer as our thanksgiving for God's given life. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God of all creation, we offer you grateful praise for the gift of life and years. Hear the prayers of your people who recall the day of their birth. Bless them with your presence and surround them with your love, that they may enjoy many happy years, all of them pleasing to you. We ask this through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. This prayer is offered by Mr. and Mrs. Alex and Carmela Buenaventura, Mr. and Mrs. Ray and Linda Castañeda, Mr. and Mrs. Reynaldo and Gloria Maria Coronel, Mrs. Carmen Enrique, Mr. and Mrs. Wally and Tinette Tapia, Mr. and Mrs. Jesus and Evelyn Iparagire, Mrs. Carol Sia, San Pedro College, Engineer Robert and Mrs. Elaine Quinto, Mrs. Irene Basan, Mr. and Mrs. Boy and Inday Sanchez, Mrs. Teresita Villa Abrille, RJM Coronel and Sons Realty, Dr. Oscar and Mrs. Georgie Grajeda, Romango Apartel and Suites, Mr. and Mrs. Celestino and Socorro Barreto, Mr. and Mrs. Lindon and Sharmila Ong, Mr. and Mrs. Nonong and Didi Baking, Mr. and Mrs. Edgar and Merlin Rico, Alessandra Villas, Mrs. Marcelina Bacalso, Mr. George Bian and Mrs. Georgie Ilagan Bian, Mr. and Mrs. Ismael and Erlinda Tabihe, Mr. and Mrs. Raul and Lisa Tonogbanwa, Mrs. Alicia Del Mundo, Mrs. Virginia Sanz, Aliaser and Arlene Entrepido and kids, Jimmy and Yen Magnaye, Ga Ben Glo Mejorada of Microwealth Industrial Enterprises, Miguel Paulo and Regina Nunez and family, Nilo Ricafort and family, Rick Alma Gumanid and family, Bong Castillo and family, Cesar Erel and Ellen Makahilig and family, Nene Dacana and family, Tambawan family, Jocelyn and Reynaldo Largo, Mrs. Felisa Bargamento and family, Henry and Arden Badilla and family, Missionaries of the Holy Family Center for Spirituality, Macavinta and Esparcia family, Christopher John and Isa Belvis, Lourdes Claire and Lay Andrea Calibayan. Maing buntag, mga igsuon ko diha kang Kristo. Nining santos na misa atong apil sa itong mga pag-ampo ang mga intensyon sa itong mga mission partners. Mga pasalamat nga gihalad nila, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and family, Bernard and Rose Enriquez, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jim and Grace Macmanos and Rhea Sidian, Mr. Alejandro and Mrs. Grace Adaptar and family, Thanksgiving and prayer protection, safety and good health of Kem, Lance and Alvin Gonzaga and Socaire family. For Thanksgiving, protection and good health of Alexis Calanyas and family, Elena Calanyas, all her family members, relatives, and friends. Richel Luca, Rafaelito de Lison, Ronnie Dropan, Misa pasalamat ni Liray family of Anibungan, Maco, Davao de Oro, Margate family, Pellegrino Ansaldo de Romol and Laude family,
Dreamvet GPI and Donato Lalian and family, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders. Lani Diaz and family, Rita and Marina Upaw and family, prayer for protection from sickness. Villa Carmelita Resort and Mr. Ardonio and Mrs. Carmelita Lactawa and family. June and Vilma Daddy and family, alang sa mga grasyang nadawat. Jerry and Remy Husol and family. Bing and Francis Ina Bargamento Toreno. Thanksgiving for good health and continued protection and guidance for Genoveva Montoya and family. For the gift of life of Joji Grajeda, Jolie Alfaro, Jean Paul Timtim, Wilfredo Hofelenia, Dr. Lita Tabar, Laarni Timtim, Joyce Timtim, Erigifel Grajeda, Feliciano Salvador, Ronnie Timtim. Pasalamat ni Carlos Misoy Ramiso and family, Fraina family, Rimel and Jennifer Serrado and family. Thanksgiving and protection from sickness of Philip, Joan and Anya Padillo. Thanksgiving of Sandra Fantonial. Thanksgiving and prayer protection, healing and good health of Mrs. Liway Serrano. Mga pasalamat ni June Luciliano, Linmar Podador and family, Gina Herrera and family. Thanksgiving for the 74th birthday of Mr. Romy Partulan. Pasalamat ni June, Ana and Cyril Villanueva, alang sa mga grasyang nadawat. Ato iampo ang mga espesyal na intensyon, healing and fast recovery ni John Francis Fuentes, for the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies, for the guidance of the Holy Spirit in facing this pandemic and beyond, for the protection of the Catholic Church, healing and fast recovery of Glorito Pellegrino, healing for newborn Lois James Llames from ear infection, for healing and strength of Nixon Lumboy and family, healing, protection, good health, and fast recovery of Josefa Sango and Melissa Cristina, healing and speedy recovery of Julian Cuevas Cañete and Julian Cañete Berida. Ato iampo ang mga kalag nila. Ricardo Jr., Reina May, Tarcela, Ananias, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Pancracio Sr., Teresita, Josefina, Annie Rose, Alejandro, Aurelio, Maura, Mamerto, Mira, Marianito, Edita, Mamerto, Victoriano Jr., Judito, Mario, Charlotte, Victoria, Ireneo, Bonifacio Jr., Gleserio Sr., Ednaria, Rogelio, Eleonor, Maria, Sofronio, Juliana, Pedro, Judith, Benvenida, Alderico Sr., Rogasiano, Joash, Teresa, Ricardo, Malu, Rosana, Felixberto, Victoria, Antonina, Norma, Patricia, Casiano Sr., Antonia, Rustica, Noli, Julius, Chavi, Bernandita, Catalino, Modesta, Allen, Brave Zaretan, Sahara May, Manny, Nestor, Liza, Diosdada, Elpidia, Ambrosia, Chodoro, Luisito, Junicio, Gina, Glenito, Romeo, Eusebio, Commemoracion, Leonila, Elias, Josefina, Rosa, Juanito, Victor, Arky, Valerio, Felisa, Rosalinda, Virginia, Roldan, Cristina, Cornelia, Gumercinda, Enrique, Maricar, Julio, Corazon, Alejandre, Frederick, Gerlito, Baltasar Jr., Baltasar Sr., Roqueta, Emma, Judith, Virgilio Sr., Virgilio Jr., Vernie, Cristiani, Espicio, Rustico Sr., Ferdinand, Cornelia, Victoria, Antonio, Paz, Sabino, Antonio, Anacleto, Eulalia, Antonio, Isidro Sr., Sergio, Nathaniel, Fabian, Leonora, Diego, Luisito, Zosima, Filomeno, Tomasa, Rosario, Asuncion, Chodoro, Eufronio, Francisca, Felisa, Hilda, Nilo, Zinaida, Enrique, Macario, Agustin, Emma, Sergio Sr., Pelahia, Claudio, Eugenio, Chodola, Prudencio, Chofilo, Hepolito, Hilda, Cipriano Sr., Maria, Reynante, Jerry, Regina, Iluminada,
Hilda, Erlinda, Regina, Iluminada, Hilda, Erlinda, Riche, Paterna, Jose Sr., Rufina, Fructuso, Alodia, Stella, Roviel Ann, Wenceslao, Jose Sr., Diosdada, Elpidia, Luciana, Vicente, Jose, Ambrosio, Chodoro, Pedro, Mauricio, Emiliana, Vivian, Ricardo, Melba, ugang tanang kalag nga atong gihandom nining Santos na Misa ugang tanang kalag sa purgatorio.
Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ania na kita karon sa ikalimang Domingo sulod sa tuig. Ang matuod nga kahulugan sa kinabuhi atong makaplagan lamang diha sa Ginoo. Ang Ginoo ang katumanan sa atong mga pangandoy, kay siya man ang tumong sa atong kinabuhi. Niining santos nga Eucharistia, atong ihalad ngadto sa Ginoo ang atong mga pasalamat uban sa dakong pagtuo nga makaambit kita sa iyang kahingpitan. Ang mangulo niining santos nga misa mao si Most Reverend Romulo G. Valles D.D., ang atong arsobispo sa Davao. Manindog ang tanan. Tuigon ta Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay ta isingit, ang Ginoo labing hingpit. Tuigon ta Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay ta isayaw ubulang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon ania kita nagkatigong na usab sa mga parokya karon, sa atong mga simbahan sa cathedral o nining live stream mass nga atong gisaulog karon. Manganam kita nining Eucharistia karon Dominguha, ang ika-5 Domingo sa tuig, pinagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios Nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Himaya sa Dios dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadait kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala, sa kalibutan kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan dawat ang amon pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang
magampo kita. O Ginoo, bantaye ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Liguna kanunay ang sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Job. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabugat nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy nga musilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang suhol. Gihatagan ako sa mga bulan sa kaalaot. Ang matag gabii naghatag kanakog kaguol. Kun muhigda ako aron matulog, mag-aginod ang takna. Maglimbag-limbag ako tibuok gabii, ug mangandoy na sa kaadlawon. Nang labay ang akong mga adlaw, nga walay paglaom. Mastulin pa kini sa lansadera. Hinumdumi, Ginoo, nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka pangpanghupaw. Natapos na ang akong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Dayga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Awitig pagdayeg ang atong Dios kay siya mahigugmaon. Angay gayud ang pagdayeg kaniya. Ang Ginoo nagabag-o pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagatibulaag sa Israel. Dayga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Iyang giayo ang masulubon, iyang gihunaran ang ilang mga samad. Siya nga nagaihap sa kabituunan, iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Dayga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Dako gayud ang atong Ginoo, ug makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaubsanon, ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Dayga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa Ebanghelyo. Sanglit, gisugo man ako pagbuhat niini. Alaot ako kung wala pa ako nagwali sa Ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako nga gantihan. Apan sanglit nagbuhat man ako niini, ingon nga katungdanan ko, nagpasabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Busa, unsa may suhol nga makapaabot ko. Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita sa walay pagbayad niini, sa walay pagpahimulos sa akong mga katungod, sa akong paghago alang sa Ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa, apan nagpakaulipon ako sa tanan, aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron madani ko sila. Busa,
Nagpahiuyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila, bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita, aron makaambit ako sa panalangin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Maana usab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinaguga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna, ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha giluwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa kanagkalain-laing mga sakit, ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakaila man sila kaniya. Kaadlawon pagani mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa kadapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon o ang iyang mga higala nangita kaniya, ug sa dihang nakit-an nila siya, mingon siya, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga, ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon na anasab kita, nagkatigom isip mga anak sa Dios, nagkatigom isip mga matuohon nining Eucharistia sa ikalimang Domingo sa ordinaryo nga bahin sa tuig sa simbahan. Musugod ako sa pagpahinumdum kaninyo nga sa daghang mga adlaw, sukat pa mga hinapos sa March last year, doon na kita pag-ampo ang itawag Oratio Imperata. Oratio, prayer, Imperata, no? Urgent. Urgent prayer. Mo na meaning sa Latin man na Latin. Oratio Imperata, murag SOS, no? Urgent nga plea. Unya, kabahin sa maong, at that time, March ang CBCP, kami nagpa-draft, nagpahimo sa mga pag-ampo. Usa ka paragraph sa pag-ampo nagaingon, nga makakaplag kita tambal. Tambal ang gigamit na batok sa maong sakit kining coronavirus disease, COVID-19.
Marso ka na. Ug ako kining gilakbitan kay karon nakabati na kamo gamay pero ako ang isulti dinhi giusab gamay ang pag-ampo, revised ang pag-ampo. Gidesisyonan sa mga obispo nga i-revise tungod kay kadtong punto sa unang pag-ampo nangandoy kita urgent oratio imperata among the items sa oratio imperata nga makamugna kita og tambal. Gi-revise na mo atong mabati doon na English niya unang higayon kan Domingo nga doon na sinubuanon prayer kay doon na balita na kayo doon na vaccines plural ka na vaccines na S kay lain-lain man nga mga murag Pfizer, BioNTech, dunay Moderna, daga vaccines nga namugna na. Busa nining misa karon uban sa mga pag-ampo. Muangyo ko ninyo uban sa dakan lisod magunang internet karon kay nakanilain ang balita. Kamo nga murag nagsubaybay suod-suod sa simbahan, nakita naman kamo sa video clip ni Father Nick Austriaco, kadto'y tuuhin ninyo, kung di mo matuo sa uban, kan pari in taon gud ni, ug high class ang iyang education, kuan gyud, top siya, busa kaming mga obispo na minaw niya, ug nagyango-yango mi, ug balik ko na ko, ingon siya, ani vaccines, karong Domingo gitubag sa Ginoo, ang atong pag-ampo, guided by the healing hands of the Lord, ang mga scientists, mga batid na kamugna ni mga vaccines. Una sa tanan, magpasalamat kita sa Ginoo sa maong murag part sa light, ingon nila sa in English nga cliche, light at the end of the tunnel. Ngit-ngit ang atong mga adlaw karon sa kahigwao, sa kahadlok, pag-antos, facing death. Gatubang kita sa kamatayon. Ani-anay tambal. Ani-anay vaccines. Ug ngani ikaduha niya na, mo cooperate kita. Cooperate kita kay lisod kayo ang pag-organize sa mong vaccination. Nga naman nga akong wali kaparte ni ini kay akong gibati nga moral obligation. Duso sa Ebanghelyo nga naman, duso kay usa kini a good thing. Kaayuhan atong tanan, kaayo welfare of everyone, Busa giapil ako sa kong wali kini, pasalamat kita sa Dios sa mga vaccines ug mutabang kita sa vaccination campaign o program kutob sa atong mahimo. Okay, sama sa akong sa dili parang dugay kulo sa obispo tingog sa mga barantay di ay old name na money kidapawan pa ko buhok ana programa na mo sa radyo pero tingog sa magbalantay una-unaan lang mingon ta vaccination puta na 1 million sa tinuod ana depende sa klase sa vaccines but most of them I think dili lang 1 million katusok ana kaduha ko mo balik ba so 2 million di ba correct 2 million ka hasol ba 2 million ka, bato ka sa vaccination center. Kaduha ka mo linya. Ito. Kaya dili lang kita mo linya. Ang mga health workers na to. Unya, ang labad sa ulo, pagsigurado pagyod nga, si Monsieur Jimmy gitusukan karon, mubalik ka ni, sa kabuhan una. Papabalik ko man na kay, di man magsilbi ang vaksin, di maturo ka no ikaduha. Pusa, hangyoon ko kamo, una sa tanan, nga, ako, magpapakuna ko. With some questions, but with faith. Bakuna ganing Santo Papa. 2 ka buok, mga tiguwang na sila, pabakuna. Pagbakuna po ko, kay kanang pagbakunan ako, okay, laing punto. Pagbakunan ako, una, nagpabakuna si Bishop, he is saving himself. Safe na si Monsieur Jimmy. Kay senior citizen na safe na. Ang Santo Papa nag-ingon, ang pagbakuna may elemento sa gospel. Ethical demand. Why? Pagbakuna ko, dili lang sa akong kaugalingon, pagbakunan ako, nagatabang ko
sa uban nga di masakit. Naanay dimension sa imong neighbor. Kung magpabakuna ka, nga batanon ka, nagtrabaho ka, bakuna ka, oy, uli nimo sa balay, di na ka mahadok nga si lolo matakdan. O kung si lolo gibakunahan, ang mga anak ka nagpapalangga ng lolo, di na si ka-nervyos, kay basig masakit si lolo, kay vulnerable si lolo. Kung ikaw nagtrabaho, magpabakuna ka, sama sa kong ingon, dili na saving yourself, inig-uli nimo, di na ka mahadok sa mga anak. So it has murag always communitarian nga dimension. Pagtagad, pagmahal, gugma alang sa uban. Maura ba na topic karon sa atong pagbasa karon? Ang kapait sa kinabuhi. Ang kalisod sa kinabuhi. May balita karon. Ang kapait sa kinabuhi, ang kalisod sa kinabuhi. Kasi giingon sa Ebanghelyo karon, entero lungsod, pinakabuok to, nangadto sa gipuy-an ni Jesus, di ba? The entire barangay na nanungsod, grabe. Entero barangay, nagpundok dito, lupig pa'y kumbira, nagpundok dito kay magpaayo sa ilang masakiton. Ba, mauna sa Ebanghelyo karon? Busa, related sa kaning ingon na to nga, sakit. Sakit nga matod sa Salmo Responsorio, gapuho na to dayga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Nag-ayo sa masulubon. Ang sakit, so it is an understatement. Kung masakit ka o COVID-19, masulubon na ka. Natarandar ka. So, nindot ang nag-ayo sa masulubon. Ang maayong balita, mga igsuon, mao kini, ang Dios, Jesus, gipadala sa Amahan, this is the good news of today's liturgy, aware, nakabantay siya, very conscious siya sa atong masulubon nga kahimtang. Unsa man ang masulubon, asang first reading diri? Kining first reading karon, sikog katawa, gwapo ang taning first reading, inigbasa, musika, nigmagulaanon kaayo. Nani music ba nga luoy kayo kana bitang murag malaala mo kaya nga suod ka mumingaw kay ang istorya ana mo unta guni pero gwapo pagabasa ni Ramer. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabukat nga trabaho, may dramatic reading, sama sa ulipon nga nangandoy nga musilong sa landong. Guol kayo. Ingon si Job, the famous Job, unsa man ning kinabuhi Ayaw mo glalis din in many degrees, maunay atong kahimtang sa kinabuhi. Masulubon nga kinabuhi. COVID-19 pagyutan ning samot. Mauna, mulukso kita sa Ebanghelyo ni San Marcos, ang focus din ni mga masakiton. Ang mga masakiton, miadto kang Jesus. Ang may sakit o special mention ang magiyawaan. Ang unang gitambalan ni Jesus, mao ang mother-in-law ni Pedro, kay gikarintura. Naghigda, grabe-grabe yung flow siguro na kinahigda man. Pero nakabakod. Unya, walang may bakod. Nalipay sila kapag ayaw ng Jesus, ganaman mo sila pagkaon. Ninghikay naman. Apan, ang sakit, bantay ta, dili lang, tinuod ka na, physical pain. Ako in town, dili makalakaw. Apan, dili ang physical pain. Ang pain of the heart. Mao na niingon karon sa Salmo Responsorio, dayga ang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Di masulubon nga kasing-kasing spirit. Either sa grabe nga kahimtang sa kinabuhi matod ni Job, life is just day
in, day out, misery, drudgery, or kinabuhi, nga kanunay gihurga sa sakit. Wow, example, COVID-19. Apan sama sa kong giingon, nga dili lang sakit sa lawas, sakit sa buot. Nga naman, kining mga seminarians, kay baron sila niini. Kay maybe I have to say it, usa sa mga grabe nga resulta kuno na kay sakit. Una, ang physical pain, pero kung masakit ka, mo kabantay niini, pero maybe usa sa mga grabe nga resulta mao nga i-detach ka. Mawala ang imong kasagaran nga relationship. Mao nang ingon si Jesus, sakit kay na. Sakit kay na. Balihon ako, nakakita ko og usa ka nanay, usa ka asawa nga grabe ang sakit. Murag padulong na siya. Namatay gito siya, pero anang nga moment padulong siya mamatay. Apan kabantay ko sa strength niya, sa iyang courage niya matubang siya sakit tungod kay na ang palibot. Siya mga anak, murag wala makat off. Mabita makadungog ta. Nasakit na siya, grabe pag-ayo. Di na sakit sa lawas, sakit sa kasing-kasing kay, duawa si dyan mga anak. Di ba? Kadungog mo? Busa, mao ka na, number 1, duol ka na sa physical pain, the cutting off of your relationship. Mao na karon, grabe kayo tungod sa COVID-19, di kita makabisita. Very painful. Very painful. That is why when Jesus heals us, it is basically healing of the body and healing of the spirit. That we are restored to our normal, dili lang physical thing, normal relationship. Blunt example. Salamat sa Diyos kay naka-recover ko. Gikan sa akong stroke. Pero una-una daw ni, Bishop, you are released. Muli na kasabalay. Kanya kalaban mo, Sir Jimmy. Pag uli na ko sa balay, di ko tagdon nila. Tagaan na ko bulad. Wala tagaan na ko diri. Akong sinina, kanunay maka lit-lit, kidili labhan. Huwag pagtagad. May permamatay na lang ko. So, bantayan ninyo na. Sickness, the drudgery of life, ang dakong sinisultan mo na nga maragma, matandog ang atong family spirit. When Jesus heals, He heals the body and He heals sa atong pagka-masulubon. Ang pangutana, Bishop, accept kayo na, may balita na. Pero, naman gay, sa lawas, mamatay. What is the healing and salvation that you are talking about, Bishop? Kanang salvation, kaluwasan gidala ni Jesus. Ninimisaha gani, very, kwansa akong, doon na may mga intensyon din ni karon, pero doon naman akong brother-in-law, kagahapon, nagsaulog siya sa 40th day, ika-40 dias si Evangelista. Doon ako igagaw, si Jovencio, first degree, namatay. Doon ay very close friends sa family, ilubong pa karong Martes si Jasmine, tulo among the intention ko. Mamatay mo dahi ta. Yung healing, mamatay kita. That is why, usa sa mga picture, nanay linya sa mga pag-ampo alang sa patay, nga, ang giingon nga kaluwasan, ang giingon nga heaven, bantay mo sa ritual, magkita ay rata dito sa langit. We'll be relating to one another again. Family na pod kita. Ang bonding, lagi ang kanindot,
dili na dependent on one another. Kung ako'y musulti murag, makalimot ka to sa langit sa kalipay nga na mong asawa. Apan ang atong kalipay together tungod kay uban kita kang Jesus. The eternal family in heaven. Again, we are healed. We are made whole again, not only individually and physically, but also nindot nga relasyon isip mga anak sa Dios, ang banay sa mga anak sa Dios nga naghigugma ug nagsalig kaniya. Magpadayag kita sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang mga katilingbanong pag-ampo. Ang Dios ang bugtong maghuhupay sa atong mga balatian puno sa pagtuo. Ato karong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo ug sa matag pangamuyo moingon kita, Ginoo, ipadangat kanamo ang imong kaluoy. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong kaluoy. Nga ang simbahan magmalahutayon unta sa pagpakaylap sa maayong balita, ug diha kaniya makakaplag og kapahulayan ang tanang nag-antos ug gibug-atan sa mga palasanon sa kinabuhi. Magampo kita. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong kaluoy. Nga ang tanan nga tinugyanan sa pagiya sa katawhan diha sa panggamhanan, magmatinud-anon unta diha sa lagda sa ilang pagkapiniyalan. Magampo kita. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong kaluoy. Nga ang mga nakasinati o kahamugaway sa ilang panginabuhi, makapaambit unta sa ilang nadawat nga grasya ngadto sa mga hinikawan. Magampo kita. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong kaluoy. Nga ang tanang masakiton nga anaa sa ilang panimalay ug sa mga balay tambalanan, dili unta kakabsan sa paglaom ug pagtuo sa Ginoo, taliwala sa ilang gihambin nga mga kalisdanan. Magampo kita. Ginoo, ipadangat kanamo ang imong kaluoy. Nga ang atong mga kaigsuunan nga mihalin na ngadto sa laing kalibutan, ilabi na ang sakop sa atong katilingban, labi na ang kalag nila Odette Rose, Julia, Arcadio, Roderick, Vitaliano Sr., Jovencia, Eliomina, Jovencio,
Jasmine og ebanghelista, makasud-ong naunta sa kahayag nga walay pagkapalong, magampo kita. Ginoo, ipadangat ka namo ang imong kaluoy. Langit ng Amahan, tuguti nga kaming nakadawat sa imong makahupay nga gugma, makapaambit nini ngadto sa among mga igsuon, nga nangandoy sa samang kahupayan. Puna kami sa kadasig, aron magmalahutayon kami sa pagsunod kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining pan og bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagdaig sa tanan mong mga santos diha sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, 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 nga Ginoo, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Sana sa kahitasan, kay gunang nadari sa ngalan sa Ginoo, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa imong kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo ni Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kanaa, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini sa akong handumanan. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanhaw hangtod na ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ining sa kinabuhi, ug kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ako nga imong ubos nga sulugon nga obispo, ug sa tanang mga pari ug mga diakono. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila uban ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag anha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pamahala mo nga nasa pangalangit, pataykon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong kingharian,
Nagpadayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami sa sala kanunay ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon maghatagay kita sa usag-usa sa timaan sa kalinaw. Kalinaw manaa kaninyo. Cordero sa Dios, na nagawantang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Dios, na nagawantang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Cordero sa Dios, na nagawantang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Jesus ko, nagatuo ako maalaga sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili kanako makalawat pinaagi sa sakramento,
Umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw sa tibuok kong kasing-kasing. Hihusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen. Sa inyong kaluwasan, nawat akini sa akong hanunganan, kini ang akong dugo. Mag-ampo kita. O Diyos, nagbuot ikaw nga makaambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot kanamo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Magpabilin sa pagtindog. Gibag-ong Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, midangop kami kanimo sa among panginahanglan aron mangayo sa imong panalipod batok niining kagaw nga COVID-19 nga nakahatag og kasamok ug mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug pinaagi sa imong makaalim nga kamot. Huwag tanga ang kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Iuli ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami sa nga imong giyahan ang mga tawo nga gitahasan sa pagpangita sa tambal alang niining maong sakit ug sa pagpahunong sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga namugna gumikan sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining maong mga bakuna sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami alang sa mga lumilihok, alang sa maayong panglawas, nga mag-alagad sila sa mga masakiton uban sa kahanas ug kamaluluyon. Hatagi sila sa kabaskog sa huna-huna ug lawas, kusog sa ilang pagtugyan sa kaugalingon, panalipod batok niining maong sakit. Nagaampo kami alang sa mga natakdan, hinaot unta nga mahibalik ang ilang maayong panglawas. Panalipdi ang mga nag-amuma kanila, ipadangat ang walay katapusang pahulay ngadto sa mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya niining panahon sa kalisod, sa pagtrabaho alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Hinaot unta ang among pagpakabana ug pagkamaluluyon sa matag usa kanamo. Magdala kanamo latas niining krisis, ug magdala kanamo ngadto sa pagbag-o ug pagkabalaan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod, o santa nga inahan sa Dios. Ayaw tamaya ang among pag-ampo diha sa among mga panginahanglan. Hinunua luwas sa kami kanunay sa tanang katalagman, o mahimayaon ug bulahan nga Birhen. Amen. O Birhen Maria, kaayuhan sa mga masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami.
Ang Ginoo mana kaninyo. Maana usab kanimo. Atong daygon ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong panabang ana sa ngalan sa Ginoo. Nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Manalangin kaninyo ang atong Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Natapos na kining santos nga Eucharistia, atong dadon ang paglaom o pagsalig diha sa Ginoo. Salamat sa Dios. Mangantatag pasalamat, kalipay ta ipadangat sa atong Dios nga magbubuhat, awiton ta ang pasalamat. O Amahan nga langit nun, o Amahang mapinanggaon, salamat sa among naang kunang kinabuhi nga dayon. Isang yautang kaluwasan, manlakaw ta sa way paglangan, ang pulong nga labing balaan, isagwag ta sa kalibutan, manlakat ang malaumon, manlakat ang may gahom. Ang Diyos nung pulong, ang kalikon, tumano na tukaron. Atong pasalamatan ang nangulo nining Santos na Misa karon, Most Reverend Romulo G. Valles Didi, atong Arsobispo sa Davao ug CBCP President, live gikan sa Archbishop's Residence Chapel, F. Torres Street, Davao City. Ug daghang salamat sa atong mga mission partners: Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Alvin Kem Lance Gonzaga and Family, Linmar Podador and Family, Bernard and Rose Enriquez, Carico Nutroy Systems Incorporated, Carlita Serad, Denise and Annette Soria and Family, Dr. Oscar Grajeda, Romango Apartel and Suites, Dreamvet GPI and Donato Lalian and Family, F. Lida and Marlo de la Cruz and Family, Engineer Brenda Howe and Family, Engineer Jerry and Remy Husol and Family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardida and Family, Feli R. Louis and Family, Ferdinand and Mira Patrolia and Family, Glorito, Annabel, Julius and Philip Pellegrino, Harleen de Lison, Mirna Dropan, Belia Luca, Jovi Dehan, Jade Bookstores, Mr. and Mrs. Dodon Glo Catayas and Family, Jaime Llames of PRA Davao Satellite Office, Jerry and Mera Flortan, Jim and Grace McManus and Rhea Sidian, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Usnan and Family, June and Vilma Daddy and Family, Gina Herrera and Family, K11 Pharma, Margate Family, Mars Cumidoy and Family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Mr. Alejandro and Miss Grace Adaptar and Family, Mr. Rude and Mrs. Jean Subiaco and Family, Miss Elena Calanyas, Mr. and Mrs. Alexis Calanyas and Family, One Cycle Mile Corporation, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Our Lady of Lourdes Davao Multipurpose Cooperative Shareholders, Peticoco and Coffeeville Apartment Homes, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Ruby Jane Ranho, Villa Carmelita Resort, and Mr. and Mrs. Ardonio and Carmelita Lectawa and Family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Assumption School of Davao High School Batch 1979 and Grade School Batch 1975, Sister Maria Lea Zozobrado RVM, Genoveva Montoya and Family, Nixon Lumboy and Family, Maria Lourdes Lacro, Montes Claros, June Ana and Cyril Villanueva, Carlos Misoy Ramiso and Family, Jocelyn Arlene Legaspe and Family, Julie Ann Yi Garcia, Mrs. Liway Serrano and Family, Elsa Herasmio, Carol and Danny Beterbo, Philip, Joan and Anya Padillo, Flavia Fantonial and Family,
Lorena Haba and family, June Luciliano, Fraina family, Rimel and Jennifer Serrado and family, Bing and Francisina Bargamento Toreno, Edsel Naidas, Ana Patricia Macapagal, Mr. and Mrs. Fanny Partulan, Avelina Gimpaloran, Fernando Romel Bernardino, Reynaldo and Rosa Miyap, Liray family of Anibungan, Mako, Davao de Oro.